ta kasi nakaila aning pangan aning buwaka sa tubangan sa hangpayag. Morning. Good morning. Salamat Lord. Daghang salamat sa kasas kinabuhi. Ida na po ko sang atubangan sang payag. At sa tibok kalibutan, daghang salamat sa kasas kinabuhi irong buntaga. Ida na po ko atubangan sang payag ron. Mao ni ang mga tanom nila. Ibabaw sa family house. Mao ni ang family house. Tapad sang payag. Kay nisiga na maglangit. Mao na nisiga na po tanan ang mga tanom. Money update sa among lugar. Ibabaw. White Truck Avenue at tutua pangpang. Sa sukog suroy-suroy kay liginig nas bukid. May trabaho. Kahit sa trabahoan pa ko ron, nag-aras-aras nag-abo. Galing kay di amang kos bukid. Mo ni suroy-suroy sa di ba musiga agad law. Mayong buntag, tanan, kamusta naman mo? Good morning nila, tanan-tanan. Ma'am Siri Ulrich. Kamusta ma'am? Ma'am Yuning Ayop. Good morning. Daghang kapayas. Bilma Makabalo. Nisiga na agamo na ring lugar ma'am. Bilma Makabalo. Jit Mendoza. Good morning. Lourdes Saladin. Good morning. Manig among lugar sa among bukid. Sa Zuparon, linaw pa. Kay wapay nagpatugtog. Pero na patugtogon da. Stop na pod kay maulitig na kay bao magkuan. Sa katulihang video das ni aling adlaw. Niingan nga. Ani gagkurong iro. Mansaba ko nung nag-voice over ko. Ako kay bao na to voice over. Saba dito mga iro. Dito sang gagaw. Di pa sa mga iro ali nga di mo ni saba. Kabang! Morning bang! Asamang kabang? Kabang! Namang iro ani di saba. Di pas panda. Morning panda! Asaman mo? Kuyog mong malang? Lag panda! Asamang ka? Kaka, kuyog ka? Ha? Kuyog ba ka? Ito, yung anak mo mga iro. Bitaw lang ang mga iro sa bukid kay naaras karsada. Kaya mo itong mga iro dito, gipanghuktan kay aliwaros mo itong iro, kay di man ito yung nga iro. Lain itong nga iro. Silusan po itong mga iro, kaya yung iro, lain gala mo labay, masuko mo nang mag-aliwaros. Dariwa, kanin sila, masuko po din sila, o na ay lain. Kano ba ka? Exercise ka? Pakita sa panihang dagway. Ang sa panihang dagway karon, dagway na iring sungkaban. Bitaw sa buntag pa man, sarado pag family house. Namubo ko hinay-hinay, kaso kay ang tubig grabe hinaya. Tugod basta ingani, basta summer na, wala di tubig dali mag-aginod ng tubig daani. Kamusta na yung taon mo? Kagubot na atong nasod karon ang taga Manila. Uli saan mo dari taga Manila? Pada po ko'y sa amin. Naglalat na panihang mata. Tawag pag ang sa amin. Abang, talabang. Bang. Ang tubo, ladzog ka-adzog ng tubo dia. Kat ito kumusiga ag langit. Napanagsara ko makasuroy-suroy. Wa pa ko hindi pamati ron. Nagbay makatat na ko itong ibabaw ko mga ahoy. Ang panghozanan sa una. Babaw. Ahoy. Karon di sa ko mga ahoy. Isa ko mga ahoy. Lantaw-lantaw sa alaman ko ron. Pagpagan ag trabahoon. Kay kinjagma.
Batuk mabini, suka-suka do pa ko kaadtog mabini nailin. Sa muban kasi yung mama. May dagat ng mabini, ma. Na sige na kain ako no. Kana tayo barkas mabini. Iba pa umiagis mabini nailin. Na ako kay bawra ba sa agin mo. Ato lungsod. Malaki, ma. Ja. Nalikay kong kaubog mabini nailin. Ano mo natos mabini ko no? Ligo dagat lagi nailin. Nalagi ko dagat sa mabini kasi ingin mo dagat sa mabini. Ako rapod nailin. Nung kay bawa makag dagat. Kay Favorite magutang dagat na nailin. Kung maglangoy-langoy ko nailin. ato na balin siya parang milangoy. Di ko kay wa nailami kay lawom nagdagat dadto nailin. Hindi sa balik ang sa mabini nabaw di ay. Mauron. Tin maganid. Dagat sa mabini di ko ganahan sa dagat sa Valencia nailin. Kay lawom na nailin. Nahala ka na. Kay ero maglangoy-langoy sa mabini. Awan na ninjo. Di magpupwede mo bilin kay mahilak man ko nailin. Alaga zud. Na sige na, muhilak pa deka. Naka na. Nailin sat out kung tatiri dihas na blaganus amo uli nailin. Sa taon mo tre. Nas amo uli tatiri kay excited na ko tatiri. Dadoni mo titamitag si Kuya Limuel tatiri. Dali bijaan kita ba? Naka na ko ka bisan. A few moments later. Kada. Kanunay ko makasabaan na Kisa may mga saba nimo. Ang mama nailin. Kay Gay makugud. Ako ba yun? Nailin. hagi good. Gay makugumay may gay kugumay masingkahan ko nailin. Aso pag hagi good di ka masingkahan. Kuha ikog madre ugma nay ha. Ngano nga sa manang Madri? Ang duwaan man ay kalipada no. Isalya na dia gipaningot man ay kaday. Bago ko naligo. Hi sa hi. Nasa ka? Tatiri anos aka mo uli tatiri kay Tatire. Kay nagpaabot ko nimo dadto nimo Rihanna bata ni Tita Mita tatire. Hariana. Grabe baba. Hariana batang tamitasik. Si Rinaya. Si Rinaya to, Rinaya. Excited na to kumuabot si tatiri nailin. Sana all. Bye-bye. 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 Bye-bye, day. Bye-bye. Amin sa ko nimo. Amin. Amin sa. Kami sila ko no. Estudyante dia. Estudyanteng laaw. Estudyanteng laaw. Pag-amping. Bye-bye. O, pag-amping. Karong singot man na. Karong singot. Oo nga naman siya magpanik. A few moments later. Hala. Daghan ra ba jellyfish diha? Ginoo. Si Zilis ka to. Bukja? Gagawin simbahan diha luod siya gipang bukjaan. Ano? Tiin. Nako nilang katula na. Gipang kais ano na. Ako to sa simbahan sila, boss. Ano sa batay? Magbanhan na pag... Puok. Dapat naman sa interior. Di ito na sentro tay bye bye. Masya rin niya. Nandiyan man yung kauban diha. Sakpan. Ha? Pagdag. Lagi ko ano nati bukja te. Pagdaglugod. Kinasiyanan na. Pagdaglugod le. Wala na ko ni bukda. Hey, Marbiri. Bukja diha. Ako sa mentira man kasi sila. Di nas bye bye yun lagi. Asa ba mo sila? Dato lang na silang ila Pilipa. Ila Tisi. Kadungti na nga bi. Sidabit. Bingito na Dira dugo. ka. Lain ko na nga bi. Ama mga kauban. Grabe glusang na na bi. Gay. Grabe glusang na na mura na maglamu kadak ah. Ingat isa floors na nay. Oo. Abi kinasyon diha. Ilusan ako no kanay. Wa, oy kinason diha. Magpaputod ko buhok babo. Na isa hindi paputod magpataas na isa paputod na pud. Uy lamig taas ni murag kuan. Ha. Babo na dali karon. Mataas na. Pili adlawan. Murag kaluparin. Pili adlawan. Magtang wakwak sa mga salida. Aray nay wakwak na kuno kanay. Murag nang laiyay. Mga ko bataasin na di pas kahili. Ayaw lagi. Pas ang hilili ko no. Inay nga naranay. Patagas ni kunus na nay kay lang paggaan. Nainan dyan na murag ka kaluparin na. Hala nay ibot ano kasi imong kamanghuran nay. Luparay na, maglupad-lupad na. Lain. Napakoy tina pinalit. Tina na balik porami. Habaligan Monica. Ano sa mong tinaa? 152. Na din na ito mo sa Kulor. To. Ikaw? Adik ko. Pwede mong isod na. nay kuan papi. Papas kan duli. Coffee na sa imo ha?
Ako di ko pwede, mabarag ang ilong diha. Amurag di ko. Kapag ko nagtinagi, huwag ako kasuwera ba? Arabay ba di mo Ano udyon? ginawa? Anong di ko ata rin kung namahurot eh. Na di mo udyon uban. Siyempre man, di man tina. Di, kaya bisag makasalit ako nga na ang ilong mo na Kimo to namin ay. Ambil lagi mo ikon. na. Wa ay ulig, way kinason. Hay iswag pa ni hapon. Ito siguro maghamay to. Ni asa makakamang nasawa man lagi. Masama. Kuya bas ko na. Nag-andam na nanay darig, daghang kamunggay. Hala nanay, hindi ko nagkabidyo ko. Nanay tay. Grabe na nanay, hindi na sila managad kay. Naman mo, ano diyang kinason? Wala. Adyo ko nag-ulig, way kinason. Ha? Sarida po nag-reels. Ha?